Sa uyab pa, sweet kaayo. Good morning, mahal. Morning. Kaon na ka, mahal. No. Kaon ba sa saktong oras, mahal, ha? Eh, magkasakit ka, magunsa na lang ko. Mahal, mulakaw ka pag-amping, ha? Ayaw biya tang kog kalimte. Umag, madagma pod, bangunon dayon. May dalon, ako'y dala anak, mahal, pi. Nya magabi, eh, good night, mahal. I love you. Sweet dreams. Ug maminyo na. Pisting yawa ka. Mado pa ako makigminyo nimo. Kay bawo pa lang ko ay ngunanay mong batasan. Magbuwag ta. Wa kay hinungdang pagkatao. Irresponsable ka. No. Tapulan ka. Unya og madagma. Mirise kay gadanghag. Danghag lang nimong naong da. Magbuwag ta. Ngano man day? Di ko mabuhi og wa kaya mo. Mabuhi ko wa kaya mo, wa ko magsalig nimo. Kanang pagkain mong responsable? Dili na mahimo na ho. Magbuwag ta karon dajon. Nay daghan dida. Umangita ka pangita. Kay wa ko mawili nimo. Pisang pagpilambuok ng mga umbawit diha nimo. Di jud ko mawili nimo kani mong batasan. Pasalamatan pa na nahong muangay nimo. Ako pa nang i-congrats nga salamat mahuman ako. Imo na sad na. Magbuwag ta. Wa kay hinungdang pagkatao. Nangibaw anay pa day ngayon ana ka. Di ko maminyo nimo. Bastos kang pagkatao. Irresponsable ka. Laagan ka. Bahala maunsa ka. Di na ko makigulin mo. Bahala ka. Bahala ka sa mong kaugalingon. Bahala na po ko sa mong kaugalingon. Mag-isa-isa ta. Di ta magkasinabot. Wa kay hinundang pagkatao. Layas! Layas! Ayaw na pagbalik. Ayaw na din pagbalik. Ikaw na lang? Tuha!